Nahagbong sa dagat ang usa ka senior citizen nga pasahero sa may pantalan sa lungsod sa Santa Fe. Niadtong higayuna, mikanaog kini sa gisakyang bus nga gikarga sa barko nga maupay pagdunggo. Ani ang report ni Nico Sereno. Mipadaplin og nang gunit sa poste sa pantalan kining lalaki human mahulog sa dagat sa lungsod sa Santa Fe, Bantayan Island. Ang insidente nahitabo kadlaw ni atong Enero 21 dihang midunggo ang gisakyan nga barko. Sa laing video, makita nga giasistihan gamit ang hagdan aron makasaka ang lalaki nga nag-edad og 69. Ang video sa insidente nga na-post sa social media niani og lain-laing reaksyon. Ang senior citizen sakay sa bus gikan sa syudad dayon gikarga sa barge padung sa Bantayan Island. Matod sa iyang anak, sa pantalan giingong nasabod ang iyang amahan sa pisi, maong nahog kini. Matod pa, palisiya sa ubang bus nga gikarga sa barko nga pakanaugon una ang mga pasahero kun mudunggo na kini. While naog ang pasahero, gasigisad sila og disbarge sa 5 good ka buok bus. So unya magsigig sibog kay magpadaplin baya ka. Oo, kaya sa kinan, tinuod. Oo. Sige padaplin. Ang naaman na yung rope nga ikuan in between kanang rope nila sa ilahang ramp. Okay. Tinuod. Nasabod ang tiil sa ako ang papa. Ang next step niya na outbalance yan. Daghan og pangutana ang anak kabahin sa nahitabo sa iyang amahan nga dunay health condition. Nasa sa dagat, sige siya panawag mga 20 minutes. Kaya nagreklamo man siya pagka-after kay daghan ko siya kanang dagat na nainom. Saka niya, mura to, wala, no first aid, wala, ambot kung nakabaw ba ang taga-port nga naay nahulog, kabaw ba ang taga-barko nga naay nahulog, wala. Gipasan, bisakay na lang siya sa bus. Unya, may uli na siya sa mua. Subay sa insidente, mipatawag ang sangguniang bayan sa Santa Fe sa lain-laing mga ahensya para sa ilang sesyon sunod simana. Mangayo og katinawan kabahin sa mga safety protocol nga gipatuman sa pantalan. Giimbitar ang taga Cebu Ports Authority, Coast Guard, mga shipping companies ug mga bus operators. Ubay na gud mga complaint malabi na karong gitrabaho pud amo ang port ba ang amo lang kay ilang magyud na diha sa CPA pod. Yeah. Pato ka nang ipahimutan lang doon ta mga pasahero ba, mga senior, o sa isakto nga agian, o niya inig ka during night time, mga suga. Nag-send na lang yung mag-letter sa tanan. Ako, dili to investigate mali to, kanang kung alam ba to have an inquiry for aid of legislation lang. Kay after all, we are for the welfare by our general welfare sa ato ang constituents. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.